Ma'am Chuchi, may yung buntag Ma'am Chuchi, no? Maayong buntag po, ma'am. So, adunay nadawat ang among buhatan sa Misoradyo, ma'am, nga adunay tulog ka minor de edad nga inyong na rescue, no? Pinagi po sa inyong tabang nga nagbaklaya tawon diya sa may tulay sa lungsod sa Taguluan. Asa man gikan ni mga bata di, ma'am? Sigun sa akong pag-interview sa ila, ma'am, kay ganinang buntag sa iyo, nanawag kining akong helper nga tabangin mi kay naan mi bata nakita tulog minor de edad diya sa tulay sa Taguluan. So gipasakay namo kadlawon pa man buntag sa iyo na namo giatod tinuod, ma'am, giatod niya sa akong panimalay. Pag-abot sa mga bata akong interview gasa mo gikan daw sila sa Impusukong bukid noon. So sa diyang pagkakita nako sa bata sakit sa kundughan, ma'am, akong gipakaon kay gutom sila tulog adlaw nagbaklaya gikan sa bukid noon. So ingon ani ang akong nadesisyonan na ako silang i-turn over sa Tagulan Police Station anang karon nga panahon, karong orasa. So mao nang nahitabo. Salamat. Ma'am, so ang kabuti ka ni kinani sila agalon nga gusto sila mag-CA pero wala sila sweldohin. Mao na nya 3 months na pud sila nga nagtrabaho wala sweldo. Okay.